Kining mga magtutudlo sa balaod or lawyers, kining mga lawyers, hilig kay na sila og lalis. Mao gyud ilang gieskwelahan, unsaon pagpakiglalis. Naa bay lawyer dinhi? Kana mga lalis ginaila kay mao man ay buhaton ngadto sa husgado, ang mudaog las lalis. Pero kahibudnganan kaayo og nakakita gani si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag niining lawyer nga niduol niya, kay imbis makiglalis siya ni Jesus, miuyon siya sa gisulti ni Jesus. Usa siya ka lawyer, ang iyang gikaatubang taong way grado na bang wa gyud ka eskwela ba nya. Siya nga usa ka lawyer nga nagtuon gyud kaayo sa balaod ni Moises og balaod sa ilang katilingban mga Hudiyo, miuyon sa gisulti aning way grado. Kamo, naa roy way grado diha nya, istoryahan mo, sultihan mo unsay angay buhaton, muuyon mo? Kana bang way grado diyang galakaw-lakaw ba nya, sultihan mo unsay angay buhaton, naa gyud na sa atong hunahuna, sakto ka ni, okay ka ni ana nya. Unsa may gisulti ni Jesus? Bahin pagyud og greatest commandment, ang pinakaimportante nga sugo. Wa biya to maghisgot og sugo bas Ginoo or sugo ba diri sa kalibutan. Basta lang unsay pinakaimportanteng sugo. Ang nisulti way grado, ang gisultihan lawyer, nagtuon sa balaod. Unya ang pangutana, unsay pinaka dako or pinaka importanteng balaod? Ingon ani ang gihisgutan, mao ni siya ang example sa giingon diri sa unang pagbasa. Niingon si Propeta Hosea, "Balik mo sa Ginoo." Nya ingna siya nga nagbasol nami sa among mga sala, unya musunod nami sa imong mga sugo. Kay ang sugo sa Ginoo, matud pa ni Propeta Hosea, matarong. Ang mga maalamon kinahanglan mosabot niini og ang mga malapason mapandol. Kana kunong mga maalamon nga tao, malipay na silag makabati sa pulong sa Ginoo. Ang mga malapason, ang mga buangon nga tao, maguol na silag makabati sa sugo sa Ginoo. Kamo karon, unsa man mo, maalamon o malapason? Okay, tubag. Maalamon o malapason? Kung nalipay mo sa sugo sa Ginoo nya kada nyo kabati sa sugo sa Ginoo, malipay mo, kana maalamon ka. Pero murag gani kag mapandol, pasabot murag kag masudipan or murag di ka ganahan nya, murag kag makonsensya kaayo nga murag musupak gyud ka ba, kana buangon ka. Oh. Nanglitan ang sugo sa Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Malipay mo makadungog ana? Eh, alipay dili? Sa tinud-anay lang yun, malipay ka. Imagine kung wa man hinong ka matamparos eh, pero imagine lang ba, ug mao ginay sundon, malipay ka? Oh, buangon ka. Di man ka kamalipay. Kana bang malapason kas balaod? Di man ka kamalipay. Kanang niingon si Kristo nga ihatag ang tanan ninyong kabtangan ngadtos mga kabos. Malipay mo ana? Malipay o maguol? Kung imong sultihan ana sila Saint Francis of Assisi, sila Saint John Bosco, sila Mother Teresa of Calcutta, lipay kaayo. "Salamat, Lord, salamat. Yes, Lord." Ana, lipay kay sila, excited kay silang mubuhat. Pero kamo rong nanimba dinhi, apil na ning nagwali. Lipay ka taning suguan? Ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Oy, magbagot-butan sa ngigagod pulti na itong paningkamot. May mansag nagbinuang ko, Lord, nagtinarong man kog trabaho. Nganong imo gutawong ihatag ang tanan, unsa naman lay mahibili nako? Ah, oh na dayon, sugo dayon tagkuan. So, di na nato matuman kung musupak na ta aning sugua, di na nato matuman ang giingon, "Higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kusog, ug sa tibuok mong kalag." Di na nato matuman kay naa naman tay mga supak. Nya dayon, higugmaa imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Ah, karon kay ingon ihatag ang tanan ngadto sa mga kabos, nakiglain man unsa, nakigiyahay man ka sa mga kabos, dili nimo mabati nga ang imo dayong paghatag ngadto sa mga kabos, naghatag diay ka para sa imong kaugalingon. Di na nimo mabati kay ang mga kabos para nimo unsa na, lahi man sila nimo, separated man sila. Ug mao na ro'y nakaapan sa atong katilingban kay ang mga tao, ang atong mga silingan, separated nato. Nya ang timailhan ana kanang atong kural, we separate from each other. Nya unsaon man nimo pagbati nga ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon nga imo lang ganing yuta daan, di naman gani apil ang imong silingan, imo naman gay nang gikural. Ano na kining kural, starring gini sa akong mga homily. Ngano man, siyunan ka ana, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Nya butangan diay na nimong ali diay. Ha? Og part na sa imong self, butangan nimog ali. Imong anak, part sa imong self, butangan nimog ali nga di siya kaduol nimo. Muna magis ginhawa nimong gakos niya, imong bana, imong asawa, part sa imong kaugalingon, butangan nimog ali. Inighigda ninyo, butangan nimo. Unsa may butang nimo diha? Kung kibaw, unsa na buhaton ninyo, ighigda ninyo. Naikural? Og part na sa imong kaugalingon, kanang tawhana, di ka magbutang og ali oy. Purti magay nimong maka-welcome niya. Nya karon ang pari, part ni sa inyong kaugalingon. Tubag. Ako ba nga pari o kami mga pari, part mi sa inyong kaugalingon? Na, di magay mo motubag kay klaro. Ah, basi gaduda sad mo, ingon, ikaw sad pader, kami part mi sa imong kaugalingon. Sure. Ah, ana gina. Sure gina. Kaya kami part mi sa inyong kaugalingon. Inig luto ninyong pamahaw, maghuna-huna mo ang pari ka ha, na baka to'y pamahaw. Mga anak mo. Kay part guna nimo, maghuna-huna man ka ana niya, mahimo bang sana part siya ba sa imong activity kada adlaw? Asa ka mo maghuna-huna, di magimo kauna-huna dayong simba og unsa inyong ihog kolekta. Basta lang makasimba, igabot diri, oh, wa nalintam di akong pitaka di ay. Mao din na pasangil dayon. Unang daghan kayo ato mapasalamatan, no? Daghan kayo tag mga igsuon dinhi sa labi na dinhi sa atong parokya ba. Daghan kay tag mga igsuon nga nibati nga kini nga atong parokya part sa ilang kaugalingon. Daghan kayo. Dili ra ba ni sila mga dato ang mga ninghatag nato kaning nipalit aning atong Hope and sa tiyo sa unsa sumpay na Hope and Opportunities Lots nga para sa ato mga projects. Ah, daghan-daghan naman gani ning nipalit. Bawo mo pila na nahali na to, niabot na og sa Hope and Opportunity niabot na og 953 ka slots. Awa mo malipay, oh. Kaning mga almost around 900 ka mga tao dili ni gikan lang dinhi sa atong parokya, daghan kay ning gikan sa lain-laing suok sa nasod sa kalibutan, pero nibati sila nga kita part sa ilang kinabuhi. Naman gani nakapatats kay nako nga text sa usa ka estudyante. Ingon siya, mutabang man ko sa akong parents, father, kana bitang kana kuno magripak anang Naninda man sila, ripak ana bang ning mantika ba? Nya tigripak siya sa mantika, nya naa sa kunoy amot na baka to sila laundry kay tig tabang sa kuno siya pilo sa mga kanang nga gilabhan na. Nya sa iyang pag-eskwela, murag college na siguro ni siya kay mga 19 or 20 years old ba to siya. Sa iyang pag-eskwela, kana ganing og maka-apil siya ning pagtakos og ang pagpilo sa labhanan, tagaan siya sa iyang parents, mura kunohay og mura bag unsa na sweldo man sa tingin na sweldo, no? Anang mura lang ba og pahalipay lang ba nga ning tabang ka, tagaan siya og 150 pesos. Ingon siya, "Ako ning i-promise, Father, nga kada kadawat na kog 150, akong set aside ang 50 pesos para moabot na gani ni sa kanang usa ka slot, ako dayon ning i-remit diha nimo. May na lang nga sa akong pagka struggling nga estudyante, makatabang ko sa mas lisod pa nako pinaagi sa inyong parokya." Nya di siya taga dinhi. Oh, manghihog kaila niya, ang botog taga diin ni siya. Ini text ra ba? Kamo na amo nang huna-huna. Naamo? Wow, oy. Klaro ana inyong mga naw. So nang ka estudyante, nya ang ira saligan nga tagaan ra siya allowance kung motabang-tabang siya. Nya iya pag yung kuhaan kay para ihatag. Murag kuha naman kay na. No mo ni 953 na ka-slots sa Hope and Opportunity nya sa atong Prudence and Healing para sa atong galastuhon sa pista, 500 man to ka slots ang atong ibamaligya, ang nahalin 106 na ka slots. Oh, hapit na mahurot. Na patay gyud mo di mo mamalit ani, wa gyud mo Prudence and Healing. Hapit na gud ni mahurot god. Way siguro karong sunod simana wa na ni. Impas na ni. Nya nganong daghan man kayong mamalit? Daghan ang nibati nga kita part nila. Ato sad ning pasalamat sa Ginoo nga mobati sad unta ta nga ang tanang mga tao part pod nato. Mao ni ang atong pagampo dinis misa, apil ang tanan. Kana bang gitawag og universal love. To love every person. Kay ang Ginoo sad nahigugma sad sa kada tao. Nya kung nahigugma ta sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong unahuna, sa tibuok natong sa tong usa kusog og sa tibuok natong kalag, kung mao na itong gibati sa Ginoo, ato sang higugmaon ang tanan nga iyang gihigugma. Nya kay wa may tao nga dili higugmaon sa Ginoo. Wa may tao nga gisalikway sa Ginoo. Di sa ato pa, kita sang nahigugma sa Ginoo, ato sang isipon ang atong isigkatawo nga part gyud sa atong kaugalingon. Ug kung ato ning buhaton, mulungta dayon ang gitawag natog tinuod nga kalipay, tinuod nga healing kanang kaayuhan, tinuod nga unity og tinuod nga kalambuan. Wala pa man gining tinuod nga kalipay karon, murag questionable pa man kay ni. Kamo, naamoy tinuod nga kalipay? Nana mo? Labi na mong mga nagpautang, nya maningil, naamoy tinuod nga kalipay? Wa oy. Kamong mga asawa nga magsigig kontrol sa inyong mga bana nga di gyud mangabit, naamoy tinuod nga kalipay? Wa sad. Mga bana sad, mga buangon kayo, sigig pamakak sa asawa nga siya ra gyud kuno, wa gyud kuno siya ismiringhoy, tinuod mong malipayon? Wa sad. In short, kung naa nato ang sala, naa nato ang pagkamalapason, mawa dayon ang kalipay. Mao na nga niingon diri ang mga maalamon malipay gyud sa pulong sa Ginoo, pero ang mga malapason mapandol niini. Mukusmod ang naong, mukulismaot ang naong, mangutkot o labi na inigsulti pare nga ang inyong mga kural, kural na sa doy, grabe gini padre, sige kural, kanang inyong color-colors mga buhok na sa, ana, wa gini. Anang inyong pangiskis kilay, kilay na sa, hasta kilay, kaya laman. Kana bang muyaw-yaw mo na kay reaksyon, ngano man malapason man. Inigingon sad sa obispo, "Pader, i-remit ng tanang kolekta." Ah, grabe sa ning obispo ha, siya ra may mabuhi. Nindog na ta eh.